Si San Pablo sa unang pagbasa ni deklarar na ang iyang pagduol sa mga tao dili tinukmod sa iyang tawhanon nga kaalam. Kani si San Pablo usa ni sa mga maalamon nga mga apostol ni Kristo kay opisyal man ni siya sa Romanhon na mga kasundaluhan. So bright ni siya. Pero iya kunong giwagtang gikalimtan niya ang tanan niyang nahibaw-an. Ang iya ra gyung gihinumduman mao ra gyud ang gilansang sa cross nga mao si Jesus. Unya pinaagi sa Espiritu Santo nagsangyaw siya. Kaya bitang muduol ka sa tao nagamito nimo ang imong kaalam, ang resulta mag-away gyud mo. Kaya naam sa to sa iyang kaalam nakasuway na mo ano? Ikaw asawa ka, swear og duol imong bana sa gamito nimo imong kaalam ba? Pananglitan ron, kadlaw na siya ni uli. Nga duolo nimo siya. Imo siyang istoryahon, gamito nimo imong kaalam. Unsa may imong isulti niya. May imong jud kaniya. Kung ikaw ba, bana kang tarong, muuli ka kadlawon, sakto pa ka imong gibuhat. Di ba, anak mo, dyan na imo dayong isulti. Nya, og piksan pa jud ka, di, pag jud ka mo reply, di, may kagikan di ay. Kay, imo man kaalam, nahibawa mo ka nga dili sakto nga muulig ka adlawon. Imo man ang kaalam. Nya kabagon sa kas imong bana sa iya sang kaalam. Ano magsigil kang kuang-kuang diha? Purti na tong paningkamot dire. Daghan gani kay ko gipaningkamutan aron makakwarta ta aron mabuhi ta dinhi. Magyaw-yaw man ka diha. Iya sa tong kaalam. Resulta ninyo kusmod kay mo mga naon. Nag-overtime dito. Ano sa, overtime. Yakong gitiksan mo kauban oy, wa mo'y overtime, hilas dyan mo diha. Sa ikaw sa mo, muras ka, masaman ka. Investigator ka sa kuwan, si IUS ka. Ala, daga na kayong away. Pero gamita ang Diyos mong kuwan. Ano bang Espiritu Santo ba? Kung sa may ipangutang na sa nimos imong bana, iguli ka kadlawon. Kanina gusto ka o kape o gatas. Bugnawan na imuntian ron kay kadlaw na biya. O di ba? Ngayon yung bana, lang ba ito? Nako, sige, rest well. Magkaaway mo. Oy, di, asa mo magkaaway. Mo ni nahitabo ni Kristo, gada siya sa Diyos nung kaalam. Party nilang sukuan, party sukuan. Gusto na gusto siyang ihugos pangpang. Wala nagtingog sa Kristo. Lakara. Wala may mas Kristo. Ingon daig-daig mo na ako. Nakaroon, suko-suko na mo. Sa mga klasila sa mga tao, bugno ka to. Hilaw lang. Nga naman, ang Diyos nung kaalam, inubanan kanunay sa gugma. Di gid na mo siparit ang gugma sa Diyos nung kaalam. Nya kung nahigugma ka, di man jud ka masuko sa tao. Nasa na kanindot. So kung may mangawat sa inyong balay, gamita ang Diyos nung kaalam. Yan sa amon yung pagsulti. Ang tawhanong kaalam, moingon jud ka, no trespassing, pwede pamatin. Patyod kang buanga karon. Papriso ti ka. Diyos nung kaalam na kay mapriso maginang kawatan, di ba? Pero Diyos nung kaalam, tawhanong kaalam na. Mapriso man na kay balaod. Yang anong nisod man sa kadiha nga private property mo na. Pero gamit ang Diyos nung kaalam. Saan man? Bisyap supilo kamumutay. Nagamit sa Diyos nung kaalam. Sa dong ay kaambak diha dong kay mapian kag mahugas ubos. O di ka mapian, mamatay gid ka. Ngari-ngari, agi-aring hagdanan. Nagkukuha sa kawatan, di pa painit pa kuno dito silo. Painit to sa kay kadlawon ka baron, ikaw puting haguan ni mo kat-kat diha. Pero wag gid bawian katong kwarta, wag bawian. Gipangutang na pa unsaon din ani mong kwarta ngano nangawat man ka. Atugan sa taong kawatan. Ako ning ipaopera sa akong mama. Padre, wa man ginipahuwam namo akong mama operahanan man. Nangawat na ko padre. Kay pangayuan man is doktor og pila to 40,000 ba tingali to? Ana, ningon des kunos bisyak. Hala 30,000 ra ba nang imong nakuha?
So kuwangan ko na G's. Sa sige, ihatod lang sana dito, niya balik niya diri sunod adlaw, kana ganing mangita og 10,000. Pero ayaw nagkat-kat dito ha. Diya agi ang gate ay niya pagmutaan lang ko asa si Padre kadang Chupilo kamumot. Ana. Kamoy kawatan ko no, anaon mo pagtratar. Ito ba? Mangawat pa ka? Di na oy. Kami na ko magtuo imong luha sa kalipay niguli nimo. Nga naman nakasinati kas gugma nagikan Dios Ginoo. Di na ni tawhanon nga kaalam. Kaya natong tawhanong kaalam, kini ba natong human knowledge, human wisdom, inubanan sa garbo, pride. Muna'y kalainan, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang kaning atong kuan, kaning atong Diyos nung kaalam, tawhan nung kaalam, labi na yung graduate ka summa cum laude, ana, pare, pagtisis, doctorate, summa cum laude, ilig-adtos parokya, asahin na yung porting gamayang parokya, muingon na yung pare, sa akong naagian, sa akong achievement, ang hirap ko ibutang din eh. Gada man sa siyang tawhanong kaalam, doctorate ko, dito ko gikan sa roh, ang hirap ko ibutang aning niyang gamay kay parokya, hapit gani uway manimba. Ang arang tag San Vicente. Pero magdaka sa kanang tawa, Diyos nun na kaning kuan, kaalam, mingon ka, Lord, tabangi ko nga ang tanan akong nakatunan, matranslate na ko din hiniining maong parokya o niining maong sitwasyon. Ano din ka? Ningon man si Kristo, bulahan ka mong mga kabos. Salamat, Lord. Wadyo ko'y kulikta karon. Ako nagyong nasinati ang kabulahanan. Dahil nakaluto na kadaday siya, wagi malungag pa der. Salamat, Ginoo. Nasinati na nako ang pagkaway kaon. Muabot pag inirod 40 kaadlaw kay si Kristo 40 kaadlaw nga way kaon. Nga wa na jud moy kaon 40 kaadlaw. Ingon din ka, salamat Lord sa kasinatian uban kanimo. Mao gid ni ang akong thesis dito about the sufferings and death of Jesus. O di ba? Nga unsa may mong buhaton, wadto ka sa obispo. Salamat kay Bishop kay nakasinati jud ko sa akong nakatunan sa seminaryo. Bishop, nga naman, luspan lagi kita naon sa wa pa jud koy kaon Bishop. Makonsensya ang obispo, wala, ibutan dahil ka sa San Rosario. Mao na siya kaalam, karon kamo mga ginikanan, duula ragod ang inyong anak, uban sa Diyos mong kaalam, di gid mo kapangusi niya, dili mo kapangasaba. Muna si San Pablo, nahimos yan attractive kaayo, ngadtos mga pagano, katubang mga tao nga kontras mga Hudiyo. Siya, Hudiyo man siya. Kanabang na-attract ay niya ang mga dili Hudiyo, nga naman, kay dada siya gugma ngadto nila. Mabutan na ako din naningkamot ko, ang akong gidaon ta gugma. Sa may inyong nakita, nagugma pa ba ko ninyo? Mamoy klaro siya. Na-touch ko yung mga gahapon gani, nakahila ko sa akong humili mo. Sa akong pag-announce kay kanabang naipipila gyud nato nga mga benefactors ang mga donors karon nga nanghatag aning mga slots nato nga nangasakit og kanser or kung di man sila may nasakit og kanser ang ilang ginikanan, ang ilang mama, ang ilang amahan, pero nihatag gihapon. Nasa iba na to, aning nang donate na to, maupay pagkabalik sa trabaho, human sa mga 4-3 ka buwan, nawa na in taon sila trabaho kay na lockdown. Nga pagbalik nilang trabaho, sugod pasag sila kanang sweldo, ni promise dayon kay nahigugma gid sila. Kana bitang nabuhi tas kalibutan, kuyog sa Dios nung gugma, dili kuyog sa garbo, nindutan kuyas kalibutan. Magtinabangay ta. Karon ganit, pag dahil na kong naog diri, naingon ko diri, pag abot ng kusilong, ingon ko, na-stress naman kong linista ng mga donors, kadaghan na ba ani? Tubag sa mga akong sekretary si Remy, may nalang ang ma-stress kag linista pa dahil kaysa mag-stress kag pangita. O di
di ba? Diyos nung kaalam niya po na ano. Tapos, stress pa. Nga dito, sige lang dawat. Kanag yung ubang na stress, asa pa sila mangitag pala ipalit. Kita daghang kitag pagmahay sa kinabuhi. Ang kuwang na ginato, no? Diyos nung kaalam. Kana na yung kuwang. Gamit ka ragong Diyos nung kaalam, di ba daghan kay kag rason na mo-appreciate ka sa imong kinabuhi. Daghan kay kag hinungdan na makaingon ka, malipayon ko karon. Kung magamit lang kag Diyos nung kaalam, pero tawhanong kaalam, na, sige lang kag pangutkot sa imong sige lang kag yaw-yaw diha, sige lang kag kasuko sa imong silingan. Maginamitan na taro Diyos nun nga, kaalam. Timan iha, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang tawhanong kaalam, inubanan ginaggarbo. Muna likay ang tawhanong kaalam, matod pa ni San Pablo, isalikway ng tanang tawhanong kaalam, isintro sa Diyos nun na kaalam. Ilabi na gyud ang imong kaalam sa pagkalansang ni Kristo o pagkamatay diha sa cross. Tanak mo'y siguro ang nahibaw kaana, nga naka-appreciate ka ana, na midawat ka ana. Nga, maunay dad-ab, bisag asa ka maglakaw-lakaw, samang San Pablo, di ba, porting daghanang malipay tungod nimo. Nindog na ta.